Hunyo 12, Huwebes, tuig 2025. Ekanapulo nga semana sulod sa tuig. San Antonio de Padua. Pari og doktor sa simbahan, pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Human makasulti si Jesus ni ini, mihangad siya sa langit og miingon, Amahan, miabot na ang takna. Ipadayag ang himaya sa imong anak, alon ipadayag sa anak ang imong himaya, kay gihatagan mo siya gatungod ibabaw sa tanang tawo, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan. Kanya, nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa matawo nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Gihatag ko kanila ang imong pulong busa gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan sa mga ako, dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo, hinuon sila batok sa yawa. Sa mga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan sa mga ako, imong gipadalanganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha, kanimo, aron maimo usab sila. Nagampo ako dili lamang alang kanila kundili alang usab ni adtong motuo, kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato sa mga ikaw ani akanako ug ako. Ana akanimo, aron mo tuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako, alon sila mausa sa hingpit ingon nga ikaw ug ako usara. Ako ana akanila ug ikaw ani akanako, alon sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako, ug nga nahigugma ka kanila sa mga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan, asa ako, atua usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako. Kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan, wala makaila kanimo, apan ako, nakaila kanimo ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayonon, pagbuhat aron mabatonan nila ang imong gugma alang kanako, ug magpuyo usab ako diha kanila, ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.